Mga kapuso, bisan pa man dili Mother's Day, angayan lang nga ipakita nato ang atong paghigugma sa atong mga inahan adlaw-adlaw. Kay lagi gikan pa lang sa pagpanganak dili tiaw ang ilang sakripisyo. Og kay naghisgot naman jud ta og mga nanay. Dinhi sa Cagayan de Oro City, dunay grupo nga gitawag nga mga modern nanays. Ngano kaha sila nahimong modern nanays? Kana ang atong sayron pinaagi sa founder sa Modern Nanays of Mindanao, si Nadine Angelica Casinio. Ma'am Nadine, mayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, ma'am? Mayong buntag sa tanan. Excited ko nga masturya about sa among advocacy ug unta sa kadali nga pagsturya nato natay matabangan. Ma'am, unang-una, paunsa ba nato ma-differentiate ang modern nanay sa traditional nanay? Kung ikaw isa ka baguhan nga na nanay nga naa na sa karon, pwede kang tawagon nga modern nanay. Ikabalo mo kaning modern nanay, unsay gitawag namo sa amoa? Mura ra may gitawag nga traditional parenting in the modern world. Actually dili pasabot nga modern nanay ni mura siya bag-o, pasabot ana kay high tech or ano. Actually ang among gibuhat is ang mga traditional nga mapamaagi gibalik na namo noon diri sa modern world. Sama sa pagpatutoy. Ang pagpatutoy dugay naman na ginabuhat, pero usa wala na kaayo ng uso. So karon ipauso na pud nang balik. Ang lampin, naadlaghan lampin sa unang panahon, mao man gyud nang gipang diaper sa atoa. Pero karon nahimo na siyang modern, gwapa na siya tan-awon, so kana na sad among gamit. And pinaka-last kanang kuguso ng bata gamit ang mga cloth. Makita na nato usahay sa mga badyaw or kanang makita nato sa bukid. Pero bisan karon ang mga modern nanay nga naa sa syudad gina-practice na gihapon na nya. Mao gyud pa namong gamit cloth, pero naa na jud siya mga design na matawag namo nga modern. So we're bringing traditional parenting back in the modern world. Mao na siya. Unsay difference sa modern nanay ug traditional nanay? Ang pari-pariha sila, mama nga dako og pag-love sa ilahang mga anak, grabe kakugihan, pero ang kalahian lang kay kani modern nanay, mangita og kaalam, mangita sa kanang unsay sakto na ginaingon sa mga eksperto, og kanang ang pinaka sentro jud is kanang knowledge or informed choices. Sa imuhang pagtukod niini, ma'am, unsa ba ang imuhang tumong o buot makabot niini nga grupo? Ang tumong gyud namo kay iuban ang tanang inahan, amahan, lola, lolo, modern nanay, modern tatay, modern lolos, modern lolas, modern titos, modern titas, kay para mas maka-increase pa gyud sa ilang kahibalo bahin sa unsaon pag-atiman sa ilahang mga baby. Tapos kanisang mga inahan nga mag-uban mi nga dili mi magsulbad sa among mga problema bahin sa kanang motherhood nga kami lang. So pag ang mga mama na akay support group dinha nimo ipangutana, so ano ko padagan sa akong gatas, ngano yan ani ako ang anak, unsay ako ang angay suhaton. Gwapo na nga makadungog ka sa mga experiences sa ubang inahan, ubanan pa gyud siya sa sakto nga impormasyon. Based on experience, ma'am, unsa ba ang imuhang nakita nga maayong epekto niini ngadto sa mga susama nimo nga nanay? Una, ang ilahang benefit sa health. Ilahang anak mas baskog, ilang anak mas healthy, ang inahan mas sexy kay makawala man daw sa tambok ang sigig pagpatutoy. Ang papa lipay gihapon kay dako kay siyag savings, di na siya mo gasto sa gatas, di na siya mo gasto sa diaper. Dayon, so anak mi na healthy si baby, sexy si mommy, happy si daddy. Mauna mo ang mga happy nga tumong. Siyempre sa mata grupo, ma'am, no, dili gyud mawala ang activities. Unsa ba ang highlights sa inyong mga ginapahigayong activities dinhi sa Dakbayan ingon man sa all over Mindanao? Gibuhat gyud namo ang pinakauna nga activity is kanang gipangtawag namo nga nanay meet up. Magkita ay mga mama, magstoryahan ay mga mama, unya mag-share ang mga mama. Pwede na siya pinaagi sa Facebook group namo. Tapos naa sad ni mga event sa mall nga ginabuhat namo na ami pang cloth diaper kanang mga modern nga lampin, sabay-sabay mi tanan mag-change sa among baby. So pulihan namo among mga baby og cloth diaper nga i-count dayon nga. Wow, daghan kay mi mama nag-exchange o nag-change og cloth diaper ani nga adlaw.
nasad ni gitawag nga hakab na. So kanang hakab na 2013 na siya una gipahigayon. So isa mi sa mga pioneer pod nga gabuhat ana nga sabay-sabay magpasuso. Dayon sa October dayon kay ga baby wearing mi nga meet up na kanang kamintanan kay kanang gakugo sa mo mga baby nya mag fashion show around the mall maglakaw-lakaw magpasikat nga ayaw gyud mig sawaya nga mura mig badyaw or luoy among baby kay wa jay problema nga mura mig yan ana kay tanawa o lipay ka imong anak kanang nakalaag mi nga dili mi galisod naapod mi kanang milk sharing. So kung naay premature baby, naay kanang mga disaster sama karon naay bagyo, gagather mig milk, gapadala dayon ni anang mga crisis kay kung kuwang og milk dito ang mga mama, ang mga bata na nawad-an og mama, ana natagan na mo gatas. Daghang kayong salamat Ma'am Nadine sa imuhang oras ug higayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug amping pirmi ma'am. Yes, salamat kaayo. Ayo-ayo mo. Kini ang At Home with GMA Regional TV.